Kuan, usa sa ka kilo ani. Dili nang sa ila ka man. Ila ka man. Uy, usa ra mo gabita. Dito no. Isa ko nang kuan. Ila man kito kana? Oh, Ikaw. Unsa nga buhat imo ha? Pero lain. Ngan ane? Ngan ane dili. Pila? 260. Basta na oh, dami na siya. kane. Basa man. Basta init kay panahon. Ibuwan. Wala balik di ay. Pila daw ni? Pila? 220. Ngara. Di ni parihan no. Kana sila. Bag-o. Mapalit sad kag putput dili. Hindi ka dagko siguro nang gagmay oy. Kana sad ay ganahan ko inana. Kana magsugod na ta asa tong gwapa. Laon sa ni siya? Shredded pusit. Pilang kilo sad? 900. Ayan no. Han. Ayaw banig. Pero gagmay lang nung no. Kare ang ko. Asa naman na siya? Dako ako no pangan. Tagpila gani ne? Bang, dako ra sad na. Pila? Pila ni dai? Dai, pila dai? Pila? 60 ko naman. Pila ka klase ato ah? Ito nga. Sharo. Tagay may usaan eh. Ha? Ano nga man ko yung atet? Sa natag kwarta na. Ay ka ang Trisha mas basa ni. Di ka na murag na pagkaagop-up gamay kay saan eh. Bag-o ni siya. Ibuwat, good na to balik. Init kaayo. Ingon lagi ni Juby. Walay ka tong puti, ane. Tabuan. Pila gitong kilo na po. Hay man. Kini? Nagpapalit ang gupon si Rose si Juby. Kapalit ko lang. Sa mas pagkalibog. Organic. Pila na nito? 280. Ilang kilo sapsap? 290. Ay. 980. Yan lang di. Ang kilo. Sa? Oh, di wala. Kanay ba? Tabang ra ni siya? Ikaw na ito. Pila? 400.
daw. Kato ay, katong pinikas, oh. 280. Puno daw, plastic mo. Bisa konsa lang. Ano yun? Ngita pa ko kuan dato. Ah. Apilan ako sila anak. Nyara ka nang wala ingonan. Ako na lang may self te. Ito ka na? Dili. Salamat. Kato. Og kini. Naglukoy, ma'am. Apoy mangga, oh. Tagpila po ng kuan. Mangga. Wala sa tawin ani pero dili katong puti. Sa kilo. Hilatanan ako, ah. Pila na yung gagmay? Kine? Pila na lang na akong kwarta. 120 naman lang ni. Sige, ma'am. Tawag lang. Ano, nakagawa sa outnext lang. 120 na lang akong kwarta. Then kini tag 700. Isa o na lang. Kini lang gagmay. Gaan man sad siya, no? Tapos kini tagpila 750. Waran gini siya dala tanan guys. Ani sa tabuan. Dara, ah.